Usama tayo samtang usa-usa ng samdan sa nitubong panagbangga. Tali sa usa ka pick-up og dump truck sa National Highway sa Barangay Dalid sa lungsod sa Tabuelan, probinsya Sugbo. Nahitabo ang aksidente ni atong Biyernes alas 11:30 buntag. Sa investigasyon sa Tabuelan Municipal Police Station, nagbiyahe sa naglahing direksyon sa ang duha ka masakyanan. Dihang mi-overtake ang pick-up sa wing van sa kurbanahong dapit nga blind curve. Apan sa pag-overtake sa pick-up sa wing van nga pasaka, gingong paspas usab ang pagdulhog sa truck nga misangpot sa panagbangga sa gikasugat nga pick-up. Mayong pagkapiyapi sa dong sa pick-up. Gideklara nga dead on arrival ang 52 anyos nga taga-lungsod sa Tuburan nga sakay sa pick-up samtang samdan sa tiil ug ubang bahin sa lawas ang 25 anyos nga nagmaniho sa pick-up nga anak sa nakalas. Pabiling gitanggong ang 27 anyos nga driver sa truck nga kinahanglan pasakan og kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury ug damage to property. Gawas lang kung makikariglo ang pamilya sa mga biktima. Ay, dahil ko na siya na tulugon. Ako lang yung reminder siya nga kung ko lang gani wala lugar nung di ba kay tulugon na diyan na sa unahan na iliko na sa tulog kuhan Japon. Isinding niyo pa na road so dapat kuhan lang yun careful lang yan yung lugar kay aksidento ni Ria ginasya